Usa ka grade 10 student ang nakuhaan og marijuana dihang pasulod na sa usa ka eskwelahan sa Cagayan de Oro City. Kapulisan mas pakusgan ang kampanya batok ilegal nga droga sa mga eskwelahan. Ani report ni Cyril Chavez. Adlawng Miyerkules, pasado alas 2 sa hapon, natsempohan sa usa ka gwardya sa Misamis Oriental General Comprehensive High School ang usa ka grade 10 student nga nagdala og pinaugang dahon sa marijuana sa gate diyang pasulod kini sa campus. Sa pagrekisa sa guard sa bag sa estudyante, dinhi nakit-an ang usa ka box sa sigarilyo nga sulod di ay mga dahon sa marijuana. Gilayon kining gireport sa eskwelahan sa Cugon Police Station nga gilayon nilang girespondihan. Gidala sa mga pulis ang 16 anyos nga estudyante aron maimbestigahan. Diya ni sinasapnan sa gate, pasulod na timing. So timing pod ang atong maong gwardiya nag-check pod sa murag bagman siguro na sir. Kay mo'y allegation po sa pag-report sa ato. Gikostorya sa Cugon Police Station ang mong estudyante o giandam ang tukmang kaso nga ipasaka batok kaniya. Posible karong hapon ipasaka na dito sa piskalya kay hapon pa man po ang bakante sa atong CSWD katong magkuha tag certification sa discernment. Gisuwayan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa eskwelahan apan wala pa ang ilang principal sanglit mitambong kini sa usa ka seminar. Hinoon, daan na adunay koordinasyon ang Cugon Police ug eskwelahan sanglit dili kini ang unang higayon nga adunay nadakpan. Tungod niini, mas pakusgan pa sa kapulisan ang ilang mga interbensyon nga himuon aron malikay ang mga estudyante sa paggamit og ilegal nga droga. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez, 1 Mindanao.